Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Pa, kilaman. Dali, sulod. Naambay mo igsoon? Oo. Maayo. Una gusto ko makigsulti nga ikaw ra. Dali, lingkod. Nagsubo ko sa kadautan sa akong katawhan. Ang ilang kasing-kasing kagahi. Mihangyo ako nga magpundok mong tanan ara ako mahatag ninyo akong sugo sa tinagsatag sa bahin sa pagkamatarong. Akong anak, pamati ka nako. Ako manumpa kanimo nga kung ikaw mutuman sa mga sugo sa Dios, ikaw muuswag sa yuta. Ang iyang balaang anghel mi pahibalo niini kanako. Alma, ngano nga ikaw naggukod sa simbahan sa Dios? Lakaw sa imong dalan, ug ayaw na pagtinguha sa paglaglag sa simbahan, bisan pag ikaw mismo isalikway. Sa tulo ka adlaw, ako gisakit. Gani ang mga kasakit sa usa ka gipanghimaraot nga kalag. Alma, Apan nakadungog ko sa akong amahan. Nga managna bahin sa pag-anhi sa usa ka Hesukristo, anak sa Dios. Gamotubos sa mga sala sa kalibutan. Samtang misantop sa akong huna-huna, ako nangamuyo sulod sa akong kasing-kasing. O Jesus, anak sa Dios, maluoy ka kanako. Dihang ako naghuna-huna niini, ako wala na mahinumdum sa akong mga kasakit. Kada akong kalipay o kahibulungan, nga kahayag akong nakita. Akong kalag na puno sa kalipay sama sa akong kasakit. Sukad niadto hangtod karon, naghago ko sa walay hunong aron makadala og mga kalag ngadto sa paghinulsol. Nga sila usab mataho sa Dios ug mapuno sa Espiritu Santo. Og ang Ginoo mihatag kanako og hilabihan kadakong kalipay sa bunga sa akong mga kahago. Tungod sa pulong nga iyang gihatag kanako. Daghan ang tao sa Dios, busa sila na sayo dining mga butang nga akong gisulti nga akong nahibaluan. Karon, ako magsugo kanimo. Nga ikaw mo dala sa mga talaan nga gipiyal nga ri kanako. Ako usab busugo nga ikaw mohimo og talaan bahin ni ini nga katawhan diha sa mga palid ni Nify. Kay alang kini sa maalamong katuyuan nga kini ampingan. Og kining mga palid nga tumbaga, adunay mga talaan sa balaang kasulatan nga naa ang kasaysayan sa kagikanan sa atong katigulangan. Gipanagna na sa atong mga amahan nga kini ampingan og ihatag gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa lain. Ug tipigan pinaagi sa kamot sa Ginoo. Hangtod kini motungha ngadto sa matag nasod, kaliwatan, pinulungan ug katawhan aron sila masayod sa mga misteryo nga nalakip niini. Og karon, kon kini maampingan kinahanglang magpabilid ang kahayag niini. Nakasabot ko pinaagi sa gagmay og gianong mga butang ang mga dagkong butang ipahinabo. Ang gagmay sa daghang higayon mo libog sa maalamon. Kining mga talaan og ilang pulong midala niini sa katawhan ngadto sa paghinulsol. May resulta kini sa ilang kahibalo ngadto sa Ginoo nga ilang Dios og sa pagmaya kang Hesukristo nga ilang manunubos. Og kinsay nasayod nga kini mahimo nga paagi sa pagdala og libuan ngadto sa kahibalo sa ilang manunubos. Karon kini nga mga misteryo wala pa hingpit ipahibalo kanako. Busa ako magpugong. Hinumdumi akong anak, pagkat unog kaalam sa imong kabatanon sa paghupot sa mga sugo sa Dios.
Pakigtambag sa Ginoo sa tanan nimo nga buhaton, og siya moaga kanimo sa kaayuhan. Og kung ikaw mubuhat niining mga butanga, ikaw bayawon sa katapusang adlaw. Og karon akong anak, ako musulti mahitungod sa mga butang nga gitawag sa ato mga amahan og lihawna o kompas. Kinig giandam aron makita sa ato mga amahan ang dalan asa sila mopanaw sa kamingawan. O kini milihok ala kanila sumala silang pagtuo sa Dios. Kung sila adunay pagtuo nga ang Dios makahimo nga ang mga buburan mo tudlo sa agianan nga ilang subayon, kini nahimo busa sila aduna ni ini nga milagro ug sa daghan pang milagro nga mahimo sa gahom sa Dios matag adlaw. Hinuon tungod kay ang mga milagro gibuhat pinaagi sa gagmayng kahimuan. Nakalimot sila sa paggamit sa ilang pagtuo ug kakugi ug kadto mga kahibulungan nga mga buhat na hunong, ug sila wala mo uswag sa ilang panaw. Ingon ka tinuod nga kini nga tigtultol midala sa atong mga amahan ngadto sa yuta sa saad. Ang mga pulong ni Kristo kung kini mo subay sa ilang agianan mo dala ka nato lapas sa walog sa kasubo ngadto sa mas maayo nga yuta sa saad. Tanawa nga ikaw muamping niining sagrado nga mga butang. Tanawa nga ikaw muhangad sa Dios og magpakabuhi. Lakaw ngadto niini nga katawhan og ipadayag ang pulong og pagmaligdom. Buhaton ko na pa.